Sa miaging simana, kapin kun kulang 9 million pesos nga kantidad sa gituwang shabu ang nasignit sa drug bypass operation sa kapulisan sa Talumo Police Station 3, batok ang alias Janjan sa Matina Pangi, Davao City. Idlas ang suspect, apan nasibot gihapon sa kapulisan nga gikonsiderang top 1 city level sa legal nga droga sa Davao. Busa nagbahad si Davao City Acting Mayor Sebastian Basi Duterte batok sa mga nalambigit sa legal nga droga sa syudad. Matod ni Duterte, paninlo niya ang mga durugista pag-abot sa panahon. Kamo mga poser, kana mga kinabuhi ninyong ginaguba, kana mga bata nga ginapakaon ninyo anang sabo, pabayron ta mo pag-abot sa panahon. Dunanay matudpay listahan si Duterte sa mga pangalan sa mga naduhig sa illegal nga droga. Man ninyo, pabayron ta mo pag-abot sa panahon. Swerte lang mo karon kay ingon pa sa igsoon sa presidente, bangag kuno og adik iyang igsoon. Doon na say patama si Duterte sa gihimong investigasyon sa International Criminal Court kun ICC sa Davao City. Ingon man kang President Ferdinand Marcos Jr. nga gitawag ni ining adik og lulong sa illegal nga droga base sa pahayag sa iyang kaugalingong igsuon nga si Senador Amy Marcos. Muna karon pa lang ginalista ko na inyong mga pangalan. Paghuwat mo, because there will be a day of reckoning inyong mga gidadaot na pamilya o mga utok sa itong kabatanunan. Ang pagbahad ni Duterte kabahin sa iyang mensahe sa pag-abdi sa Pasko Fiesta sa Davao City nitong Huwebes, Nobyembre 27. Nabala ka na sab si Duterte sa nagkagrabe nga sa kahimtang sa droga sa nasud. Ingon man ang mga iligal nga grupo nga nagalihok nga daw walay kadok sa balaod. Dugang niya ang pagpagawa sa ubang iladong personalidad nga konektado sa droga nagpakita nga lahik na ang dagan sa kampanya batok niini. Klaro alang kang Duterte, nihuyang na ang kampanya batok illegal drugs sa nasud ug ang katawhan ang nag-anto sa resulta niini. Samtang nagpabiling na nakadetain si kanhi President Rodrigo Duterte sa ICC facility sa Dahig, Netherlands kinsa na ning kamot kaniadto panahon siyang administrasyon nga mapakunhod ang illegal nga droga sa nasud. Eugene Hinutana, Newsline Philippines. Stay safe.